Wala gisa tanan. Wa pud lagi oh. Isurar ba gyud ana? Oh. Kanang baboy nimo Kulang, man. 500. Unya na siya kuan Dre, napo na siya kuan. Kuan rin ng katong barangay ID na po na. Gutom naman. Saan na yung nasa hari ko yun? Muto naman di ay. Oh. Belum ada gue toko ini ada gue. Biar aku minta lawan deh. Ki, buat naman ikan on. Usaha naman yung kismahan ikan on ini. Bawa naman kayo. Ano ko din ibugas dia? Tadi ko baboy ro. Ito baligya. Ito dako-dako na to. Ay, husto. Naman dito yung kumparador mo agi. Ako tuloy ibaligya nila. Ako na yung pasawan akong baboy. Para madakpan ako to. Ay, baligya rin karon. Oh, dako na kayo niyo. Paligya ni ron ako bilkin nito. Ini ang babuya. Makapalit ni kuray ko sa kasakong bugas. Yan. Pre. Sao ba nato? Pre, may naman na binay na. Dili tayo makita ang baboy ani. Ganihar pa suru-suru diri wa pa kita nakita ang baboy. Okay, puro na tanan natong gihangyuan. Baratong ba daw ta kayo mo palit? Puro naman barato kuno ta kayo mo palit sila. Barato ba din ang paita. Bisag barato gi kayo ro baboy. Barato man gud nya. Alam mo palitag ita ka ginansya. Ato Pasag baboy. o kana basig baligya na niya. Ubasig baligya na niya. Ato toon? Ta. Sige. Sige to karon. Ikaw ra mi hangyo. Ako'y bahala. Sige. Tabangin ako. Oh. Ta. Uy, dako-dako lagi mong backtin drain. Ay, kaloyan, dako-dako na. Okay. Baligya na nimo? O drain, baligyan nimo. Oh, ako na ibaligya. Baligya ako di sa kuan, 1500. Baligyan niyo, milky din toast. Pala ka baligya niya? Milky din toast. Milky din toast. Unya drain, kanang kumplito po na siya sa gamit. O, gamit, papilis jay. Eh, wala na ba? Kung isa'y papilis. Stricto na mawag kayo dito sa Kuan Gold, stockyard, baka inog sulod. Pangitaan pa maginila og kuan, kani bang pangitaan pa og mga kuan ba, listro ana. Paano masabi? Kanay mong baboy drin, ano listro? Wala po na ilistro. Mura na ron. 1,500 na way listro. 1,500 niya, ulay listro. Unya kung mo kuha tag listro ana, magasto nato 300 kapin. Ibutang nato ang presyo ana ako na lang. 1,150 ana. Okay. Wala gyud. Oh. Napo na siya baptismal drain. Baptismal? Wala po. Kiwa gyapon. Sultao naman nato ani ro. Asa man day ka atong pagpanganak si mong baboy? Man ani mo ka wa nagbaptismal. Dito mo sa kalibunan ng anak, kung mo pabantay anig niya. Mulukat na punta anig baptismal ug atong paliton. Unya ang bayad ana 100 o 150 kay ni mahal naman ron. Oh. Unya, Rain, kuha na baptismal, walay listro. Ang Pasabot, wala po na siya PSA. Diyos, huwag ginay papel ng babuyan eh. Wala gisa tanan.
Anawa pud lagi oh. Isurar ba gyud ana? Oh. Kanang baboy nimo Kulang, man. 500. Una na siya kuan rin, napo na siya kuan. Kuan rin ng katong barangay ID na po na. Ako, barangay ID. Kaya kinahanglan gyud ito pagsulod daan sa kuan, pagsulod sa kanang stockyard, pangitaan nag barangay ID ang baboy. Okay, kung wala kay kompleto, gahi nang mahalin imong baboy dito. Barangay ade? Oh. Wala po. Sus, kaluyas baktin wala na listro, wala PSE, wala barangay ID. Pamaganit ko yung bird sipit-sipit. Baboy na hinagpagamaan. Kung ni Adren, kuan na lang di ay. Kung wala ka anak tanan, napo na siya kuan. Kanang singalan gani ani man. Kanang Importante kayo ba? medical. Oh, medical. Nasa medical ba? Kay basig na siya sakit ana. Oh, Na stricto ba kaya di ka kasulod dito na kay gibati. may medical ng baboya wala. Medikal, wala ni. Wala magani ko kapamedikal nga tao ko. Wa ko. Sus noon sa ng tao ni. So Dren, kung may kinintos imong kuan ana, imong baligya ana unya walay gawal dili kumpitos gamit. Pwede ra goy mi ka ayo ana. Amorang hangyo una bisa gamay ra. Mga mil kuan na lang siguro mil kinintos unya mo gasto ta ni kapins libo po. Oh, mga kapingis libo. Mag-process padaan mi, plite, then bayad, sa papel. Mura ka mo na lang siguro ning ayong og kuan, 150 Dren. Dili naman ako ni baliga guro kay inuhang kuan brato naman. Oh, kana si imong 50 kana kay ingon niya 150 di mi ka magmahay ana. okay kadto nimo sa stockyard irikta kana imong baktin. 50 pesos ana. 50 pesos mo na lang gid na kinamahalan siguro ana. Bahala na, balag ako naman yung pasawan. Basta kay dili gini na ako ibaligya brato. Ki. Paday ko to'y bugas di ay. Sa may ato. Puna na mag-50 parang mahimong 200. Kaya mas 250 lang-langan raman ko. Puna na lang 50. 200 ko no. Ay pa, dungagan nimo 200. Dili, dunga 200 don. Aw, Ipa 200. Ipa 200 niya. O 200. Igo ka pura. Kana na lang 200. 200 na lang gyud among las anang hangyo na. Kana na lang din 200 maluoy mapunta nimo may naman kapait ka nag mga kuan siguro kagantang duwag tunga. Duwag to nga. Kana dre. Kay wa makakakonsumo ra koy mais humay magita ko ni mo ha. Oh, Dara? kana na lang. 200. Kay bayad dito ah. Dala dre. Palit ko bugas ni ron. Ano sa man, ang baboy? Yung nang kwaon? Ay kwaon ginana mo kay napalit naman. Badabayra na bita to 200. O sige, eskwata rin nyo. Kaya Sige. Bidlas ra ba nini ah? Sige kami na bahala ni. Sige, salamat kayo nyo. Iki dalar gway. Ha? Ikaw ha? Ki. Ah. Ah. Ako mo sa dre. Kaginan siya lagi ta. Dan siya lagi natin. Dako na ko na bagilan siya. Bubat pa tayo ng baboy. Ulit ka na yung kakao. Iguan tara sa anak. Dako na kay ginan siya. Parehas ka makaginan sa ani ako rin sa gala. O ba, gahan mo anak.